From the conference center in Salt Gikan sa Lake, Conference Center sa siyudad sa Salt Lake, Utah, kini ang Domingo sa hapon nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk-ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw uban sa mga mamumulo nga gipili gikan sa mga leader sa simbahan. Ang musika alang ini nga sesyon idalit sa The Tabernacle Choir at Temple Square. Kini nga sibya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transcription o laing paggamit ining programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili. Si Presidente Dallin H. Oaks unang magtatambag sa unang kapanguluhan sa simbahan ang mopahigayon ni ini nga sesyon. Brothers and sisters, Mga kaigsunan, amo kamong gihangop sa Domingo sa hapon nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk-ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Sa Presidente Russell M. Nelson kinsa nagdumala sa komperensya, mihangyo nga ako ang mopahigayon niini nga sesyon. Among ipadangat ang among mga pagtimbaya ngadto sa mga membro sa simbahan o kahigalaan sa bisan asang dapit nga misalmot niini nga kahimuan pinagi sa radyo, telebisyon, internet o sa satellite nga transmission. Ang musika alang niini nga sesyon idalit sa The Tabernacle Choir at Temple Square. Ubos sa direksyon ni Mac Wilberg o Ryan Murphy. Uban ni Andrew Answorth o ni Joseph People sa organ. Ang choir mabukas na ini nga panagtigom pinagi sa pagkanta sa There is Sunshine in My Soul Today. Ang pangbukas nga pagampo ihala dayon ni Brother Bradley R. Wilcox. Kinsa nagserbisyo isip ikaduhang magtatambag sa kinatibuk-ang kapanguluhan sa young men.
Dear Father in heaven, Among minahal nga amahang langit nun, indot nga ni ami kanikaran ning oportunidad sa pagsimba ning konferensya. Mapasalamaton kami sa mga tao ning mga buhat. Mapasalamaton mi sa propeta, sa ilang mga asawa, o mapasalamaton mi sa ilang sakripisyo alang kanamo. Kami nagunahon na sa mga misyonaryo sa tibok kalibutan, sa mga pangserbisyo nga misyonaries, sa mga misyonaryo nagtudlo, sa mga senior nga mga misyonaryo, o niatong tanan nga nagpadayon nga nini nga buhat. Nagampo mi alang sa kabatanunan sa mga yang adult. Palihog panalangin sila nga maglig-on sa pagbuntog sa kalibutan o pag-andam sa kalibutan alang sa kadahong pag-anhi sa imong anak. Hinaot nga siya mo anhi dayon. Kami nagampo sa ngalan ni Hesukristo. Amen. we will now be pleased Kita to karon malipayon nga maminaw ni Presidente Henry B. Eyring, ikaduhang magtatambag sa unang kapanguluhan. Siya pagasunda ni Elder Ryan K. Olson sa 70. Human sa iyang pakigpulong, ang choir mo kanta sa My Heavenly Father Loves Me. Kita maminaw dayon ni Elder Jonathan S. Schmidt o Elder Mark D. Eddy sa 70. President Eyring. my dear brothers and Akong sisters. minahal nga kaigsunan, ako nagpasalamat nga gikauban kamo ining kinatibuk-ang komperensya sa simbahan ni Kristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Among gibati ang inyong pagtuo ug gugma bisan asa man kamo. Kita nalig-on sa dinasig nga pagtulunan sa puno sa gahom nga mga pagpamatuod ug sa matahom nga musika. Ako moawhag nga ipadayon ang paningkamot nga mosarang nga makabalik sa langit ng Amahan ug ngadto ni Hesukristo. Bisan asa man kamo diya sa dalan sa pakigsaad, makakaplag kamo og mga panlimbasog batok sa mga pisikal nga pagsulay sa mortalidad o pagsupak ni Satanas. Sama sa giingon sa akong mama, diyang mereklamo ko sa lisod nga butang, maingon siya nga, hal, natural lang nga lisod ka na, ingon ana gid na, ang kinabuhi sa kapagsulay. Siya musulti ni ana nga kalma, gani magpahiyom, kay siya may nasayran nga duha ka butang. Bisan unsa ang panglimbasog, ang labing importante mao ang makapauli sa panimalay kauban ang iyang langitnong Amahan. Ug siya nasayod nga kini iyang mahimo pinaagi sa hugot nga pagtuo sa iyang manluluwas. Siya mibati nga siya duol kaniya. Sa mga adlaw dihang nasayran niyang hapit na siya mamatay, iya kong gisultihan bahin sa manluluwas samtang siya naghigda sa higdaanan. Doon ay pultahan ngadto sa laing kwarto dool sa iyang higdaan. Siya mipahiyom. Mitan-aw sa pultahan, diha siya kalmang misugilon sa pakikita kaniya sa dili madugay. Kay namdum gyapon ko sa pultahan, diha ngayong sa pultahan naghanduraw sa iyang pagpanaw. Siya tuwa na karon sa kalibutan sa espiritu. Natutukan niya kanunay ang ganti nga iyang kitinguha sulod sa katuigan sa pisikal ug personal nga pagsulay. Ang kadasig nga iyang gibilin kanamo maayong pagkahulagway diha sa Moroni 7. Diyan si Mormon nagdasig sa iyang anak nga si Moroni ug sa iyang katauhan. Kabilin kini sa paghatag og kadasig sa kaliwatan sama sa gihimo ni mama ngadto sa iyang pamilya. Si Mormon may pasa niini nga kabilin aron modasig sa tanan kinsa
Adunay determinasyon nga mosalang pinaagi sa ilang mortal nga pagsulay alang sa kinabuhing dayon. Si Mormon nagsugod sa unang bersikulo sa Moroni 7 uban sa pagpamatuod ngadto kang Hesukristo. Sa mga anghel ug sa Espiritu ni Kristo nga nagtugod nato nga masayod sa maayo gikan sa dautan ug mupili gihapon sa husto. Giuna niya si Hesukristo sama sa gibuhat sa tanang nagmalampuson sa paghatag og kadasig sa mga naglimbasog diha sa dalan padung sa iyang langitnong panimalay. Kay walay maluwas sumala sa mga pulong ni Kristo, gawas kon sila magbaton og pagtuo sa iyang ngalan. Busa kon kining mga butang mihunong, niana ang pagtuo mihunong usab. O makaluluoy ang kahimtang sa tao kay sila sama nga walay katubsanan nga gihimo. Apan tan-awa akong hinigugmang kaigsuonan, ako maghukom sa maayong mga butang kaninyo, kay ako mohukom kamo dunay pagtuo kang Kristo tungod sa iyang kaaghop. Kaya kung kamo walay pagtuo kaniya, kamo dili angay iphon nga katawhan sa iyang simbahan. Si Mormon nakakita sa kaaghop, isip ebidensya sa kalig-on sa ilang pagtuo. Iyang nakita nga sila mibati nga sila nagkinahanglan sa manluluwas. Siya midasig kanila sa pagtutok ni ana nga hugot nga pagtuo. Si Mormon padayong naghatag nila og kadasig pinaagi sa pagtabang nila aron makita ang ilang pagtuo ug ang kaaghop mugdugang sa ilang kasiguruan ug pagsalig nga molampos sa ilang panglimbasog. Ug usab hinigugma kong kaigsuonan, ako mamulong bahin sa paglawom. Unsaon nga kamo makaangkon og pagtuo, gawas nga kon kamo magbaton og paglawom? Ug unsa kana nga inyong gilauman? Tanawa, ako moingon nga kamo magbaton og paglawom pinaagi sa pag-ulan ni Kristo ug sa gahom sa iyang pagkabanhaw aron mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug kini tungod sa inyong pagtuo kaniya sumala sa saad. Busa kon ang tawo dunay pagtuo, siya kinahanglan dunay paglaom. Kay kung wala ang pagtuo, walay gahom. O usab ako musulti nga siya dili makabaton sa pagtuo ug paglaom gawas kung siya maaghop ug mapaobsanon sa kasing-kasing. Si Mormon dayon may dasig nila pinaagi sa pagpamatuod nga sila hapit na makadawat sa gasa sa ilang kasing-kasing nga puno sa tiunay nga gugma ni Kristo. Iyang gipasabot ang kalahian kung magtambayayong ang mga elemento sa hugot nga pagtuo kang Hesukristo, kaaghop, pagpaubos Espiritu Santo ug lig-ong paglaom sa kinabuhing dayon. Siya midasig nila sa ingon niini nga paagi. Kay walay malawat sa Dios gawas sa maaghop ug sa mapainobsanon kasing-kasing. O kung ang tao maaghop ug mapaobsanon ug mokumpisal pinaagi sa Espiritu Santo nga si Jesus mao ang Kristo, siya adunay gugma nga putli. Kung siya walay gugmang putli, siya walay kapuslanan. Busa, siya kinahanglan nga adunay gugma nga putli. Sa pagsusi akong nakita karon, kung giunsa ni ana nga gasa sa gugmang putli sa tiunay gugma ni Kristo sa paglig-on, paggiya, ug pag-usab sa akong inahan sa panglimbasog sa iyang dalan pauli. Ug ang gugmang putli may nantuson ug mabination ug dili masinahon, dili manghambog, dili mangita alang sa iyang kaugalingon, dili dali nga masuko, dili maghuna-huna sa dautan, ug dili maglipay diha sa pagkadautan apan maglipay diha sa kamatuoran. May nantuson sa tanan nga mga butang, matuohon sa tanan nga mga butang, mulaom sa tanan nga mga butang, ug mula hutay sa tanan nga mga butang.
Busahin ni gugma kung kasi kay suunan kung kamo walay gugmang putli, kamo walay pulos, kay ang gugmang putli dili mopakyas. Busa unong sa gugmang putli nga mahinungdanon sa tanan, kay ang tanang butang gayon mapakyas. Apan ang gugmang putli mao iti unay nga gugma ni Kristo ug kini mohangtod sa kahangturan ug aakaduna niini sa katapusang adlaw kini makaayo kaniya. Busa minahal ko nga mga kaigsuonan pag-ampo sa amahan nga kinasing-kasing. Aron kamo mapuno niini nga gugma, diin siya mitugyan diha sa tanang tinuod nga sumusunod sa iyang anak nga si Jesucristo. Aron sila mahimo nga anak sa Dios, nga kung siya moabot, kita mahisama kaniya. Kaya kita makakita niya nga mao gihapon, nga kita makabato niini nga gahom, niini nga paglaom, aron mahimo kitang putli, ingon nga siya putli. Ako nagpasalamat sa pagdasig pinaagi sa ehemplo o pagtulunan ni Mormon. Ako napanalanginan sa tungod sa kabilin sa akong inahan. Ang mga propita gikan ni Adan hangtod karon pinaagi sa pagtudlo og sa ehemplo milig-on kanako. Tungod sa akong pagtahod sa akong mga nailhan sa personal ug sa ilang mga pamilya, ako mipili sa dili pagsuta sa mga detalye sa ilang mga panlimbasog o hisgutan sa publiko ang ilang dagkong gasa. Apan, ang akong nakita nakadasig kanako ug miusab kanako ngadto sa mas maayo. Uban sa risgo nga motandog sa iyang kapribado, budugang kog mubong report bahin sa pagdasig gikan sa akong asawa. Magamping ko sa pagbuhat ni siya pribado nga tao kinsa wala magtinguha og daygon. Kami naminyo na sulod sa 60 ka tuig tungod sa maong kasinatian, ako nakasabot sa kahulugan ni ining mga pulong sa kasulatan. Pagtuo, paglaom, kaaghop, paglahutay, dili mangita sa atong kaugalingon, maglipay diha sa kamatuoran, dili maghuna-huna sa dautan, ug labaw sa tanan, gugmang putli. Base ni ana nga kasinatian, ako motandog sa iyang kapribado, aron makapamatuod ako ang tawhanong mga binuhat makahimo sa tanan nga maayong buhat sa ilang inadlawng kinabuhi, samtang sila nagatubang sa mga hagit sa kinabuhi. Milyon diha kaninyo naminaw ug nakaila ni ining mga tawhana. Daghan kaninyo mao kanang mga tawhana. Tanan kita nagkinahanglan ni anang makadasig nga mga ehemplo ug mapinanggaong mga higala. Kung kamo mga lagad, isip tigpangalagad nga sister o brother, kamo nagrepresentar sa Ginoo. Huna-huna unsa iyang buhaton o isulti. Siya mo dapit kanila sa pagduol kaniya. Siya mo dasig kanila. Siya makamatikod ug modaig sa sinugdanan sa mga kausaban nga kinahanglan nilang buhaton. Og siya ang hingpit nga ehemplo nga angay nila nga sundugon. Kamo dili pa magkakumpleto ni ana apan sa pagpaminaw ni ining kompetensya. Kamo masayod nga kamo hapit na. Ang manluluwas na sayod sa detalye sa inyong panlimbasog. Siya nasayod sa inyong talagsaong potensyal nga motubo ang paghugot nga pagtuo, paglaom ug gugmang putli. Ang mga sugo ug pakigsaad nga iyang gitanyag dili mga pagsulay sa pagkontrol kaninyo. Kini mga gasa nga mobayaw kaninyo aron madawat ang tanang gasa sa Dios ug makabalik sa balay sa inyong langitnong amahan ug sa Ginoo kinsa nahigugma kaninyo. Si Jesucristo mibayad sa bugti sa atong mga sala.
Kita makaangkon ni ana nga panalangin sa kinabuhing dayon kung kita magbaton og pagtuo kaniya nga igo aron makahinulsol kita og may sama sa bata, putli og andam nga modawat sa pinakaminungdanon sa tanan nga gasa sa Dios. Ako magampo nga kamo modawat sa iyang pagdapit ug motaniyag niini ngadto sa ubang anak sa atong langitnong amahan. Ako magampo alang sa atong mga misyonaryo sa tibuok kalibutan. Unta sila madasig sa pag-awhag sa mga tao aron magtinguha og mutuo nga ang pagdapit gikan ni Jesucristo pinaagi sa iyang mga sulugoon nga midala diha kanila sa iyang ngalan. Ako mo pamatuod nga siya buhi ug siya nangulo sa iyang simbahan. Ako iyang saksi. Si Presidente Russell M. Nelson mao ang buhi nga propeta sa Dios sa tibuok yuta. Ako nasayod nga kana tinuod sa sagradong pangalan ni Jesucristo. Amen. What an honor to speak to you in Pagkada this. kong dungog nga mamulong kaninyo niining sesyon sa komperensya, karon tawagon kamo manghigala. Sa Ebanghelyo ni Juan ang manluwas metodlo ang kita ang iyang manghigala kon buhaton nato ang gihangyo niya ang atong buhaton. Ang atong individual o ginuusa nga gugma sa manluwas ug atong pakigsaad kaniya mao ang mubugkos kanato. Sama sa gitudlo ni Presidente Eyring, ngadto kaninyo ako gusto mosulti kung unsa kadako ang gugma ug pagsalig sa Ginoo kaninyo. Ug mas dugang pagusto ko mosulti kaninyo kung unsa kadako nga nagdepende siya kaninyo. Sa dihang gitawag ko isip General Authority ni Presidente Nelson na puno ko sa emosyon, ilabihan kadto. Si Julio ug ako mahingawaong nagpaabot sa Sabado sa hapon nga sesyon sa kinatibukang komperensya, makapaubos kadto nga mapaluyuhan. May nampingon akong gihap ang mga lakang ngadto sa akong gitakdang lingkuranan aron dili ko matumba sa akong unang buluhaton. Sa pagtapos niya ng sesyon, dunay nahitabo nga dunay dakong epekto kanako. Ang mga sakop sa korom naglinya og tagsa-tagsang mitimbaya kanamo. Ang matag-usami paambit sa iyang gugma og suporta, uban sa kinasing-kasing nga gakos maingon sila ayaw kabalaka, nahisakop ka. Sa atong relasyon sa manunluwas, siya motanaw sa kasing-kasing og walay pagtamod sa tao. Hunaw-na akong giunsa niya pagpili iyang apostoles. Siya wala nagpakabana sa estado o bahandi. Siya nagdapit kanato sa pagsunod kaniya o nagtuo kong siya mo paniguro nato nga kita na hisakop kaniya. Kining mensahe labihang magamit ngadto sa kabatanunan sa simbahan. Makita nako kaninyo ang unsay nakita ng Presidente Nelson diha kaninyo. Siya maingon nga dunay butang nga dili kalimod nga espesyal mahitungod niining henerasyon sa kabatanunan. Ang inyong langit ng amahan adunay dakong pagsalig kaninyo nga ipadala mo sa yuta niining panahona gipakataw kamo alang sa kahalangdon. Ako mapasalamaton alang sa unsay akong nakatunan sa kabatanunan, sa unsay gitudlo sa akong mga anak kanako, sa mga misyonaryo, o sa unsay gitudlo sa akong mga pagumangkan kanako. Sa di palang dugay kayo, nagtrabaho ko sa mga umang uban sa akong pagumangkon nga si Nash. Siya 6 anyos ug putli nga kasing-kasing. Siya akong paborito nga pagumangkon, agyan lanog Nash, ug nagtukong ako iyang paboritong uyuan nga namulong sa konferensya karon. Samtang gitabangan ko niya ang makitag solusyon alang sa mong proyekto mingon ko Nash. Nindot kayo na nga idea. Yun sa maniho nga nahimong malamon kayo. Siya may tanaw na ako nga naglibog o gamay o doon na ekspresyon ng mata na ingon, Tiyo Ryan, nga nung wala gud ka kay balo sa tubag ining pangutana. Siya yan nung mikibo siya nga baga, mipahiyom, o masaligong miingon, Jesus. Si Nash may pahinom na ako niya ng adlaw nining yan apan mahinungdanong pagtulunan. Ang tubag nganto sa labing yanong mga pangutana o nganto sa labing komplikadong mga problema kanunay pareha. Ang tubag si Jesucristo. Ang matag solusyon makita diha kaniya. Diha sa Ebanghelyo ni Juan ang manluwas miingon ngadto siya mga disipulo nga si andam og dapit. Alang kanila si Tomas naglibog og miingon sa manluwas, Ginoo wala mi mahibalo kon asa ka paingon. Busan sa man namo pagkatultol sa dalan. Sa Jesus mitubag, ako ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili mo agi kanako. Ang manluwas mitudlo sa iyang mga disipulo nga siya ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Siya ang tubag sa pangutana kung unsaon nga moduol sa langit ng amahan.
Ang pagbaton o pagpamatuod sa iyang Diyos nung tahas sa atong kinabuhi, mao ang butang nga ako nakatunan isip batanong lalaki. Samtang nagserbisyo isip misyonaryo sa Argentina si Presidente Howard W. Hunter, may dapit namo sa pagbuhat og butang nga dunay mahindong epektos sa akong kinabuhi. Mingon siya, kinahanglan mas makailata kang Kristo nga labaw pa kaysa atong pagkaila kaniya, kinahanglan mahinumdum taniya nga mas labaw pa kaysa atong paghinom kaniya, kinahanglan moserbisyo taniya nga mas kanunay kaysa atong pagserbisyo kaniya. Yan ay gayon na nabalaka kung saan nga mahimong mas maayong misyonaryo, kini ang tubag, moila kang Kristo, mahinumdum og moserbisyo kaniya. Ang mga misyonaryo sa tibok kalibutan naghiusa niining katuyuan. Sa pagdapit sa uban nga moduol kang Kristo, pinaagi sa pagtabang nila makadawat sa gipahilong ebanghelyo, pinaagi sa hugot nga pagtuo kaniya ug sa pag-ula, pinaagi sa paghilsol, bunyag, pagdawat sa gases sa Espiritu Santo o sa pagluta hangtod sa katapusan. Ngadto sa atong higala nga naminaw sa misyonaryo, ako moduga sa kombitasyon nga moduol ngadto kang Kristo. Mag-uban tang maningkamot nga moila, mohinumdum ug moserbisyo kaniya. Ang pagserbisyo ug misyon usa ka sagradong panahon sa akong kinabuhi. Sa akong katapusang interview uban kaniya, isip full-time nga misyonaryo si Presidente Blair Pincock namulong sa moabot nga kasuaban sa leader sa misyon samtang siya o iyang asawa hapit ng human sa ilang serbisyo. Kaming duha magiloanong biya sa butang nga gihugma namo pag-ayo. Siya nakakita nga ng problema ko sa unahuna nga dili na usa ka full-time misyonaryo. Siya usa ka tawo nga nalid akong hugot nga pagtuo, mahigugmang tudlo nako sama sa iyang gibuhat sa baging duha ka tuig. Siya may tulo ngadto sa lagway ni Kristo ibabaw sa iyang lamisog mingon, Elder Olsen, mao ra kining tanan kay kini mao ang iyang buhat. Ako may bati og kasiguruhan nga nasa kahit nga ang mga luwas motabang nato dili lang samtang kita nagserbisyo apan kanunay kun tugutan nato siya. Si Sister Pincock mitudlo namo gikan sa kinaladman siya kasing ang gamit ang labing yanam nga pulong sa Espanyol. Sa dihang siya mingon, si Kristo buhi. Ako na sayod na kini tinuod ug nga siya nabuhi. Sa dihang siya mingon, elders ug sisters, gihigugma ko kamo. Ako na sayod nga siya ginahigugma namo. O gusto nga kami mosunod sa manluwas kanunay. Ako asawa ako baguhay lang napanilingan sa pagserbisyo isip leader sa misyon aron maghaguban sa talagsaong misyonaryo sa Uruguay. Ako maingon nga kini mao ang labing maayong mga misyonaryo sa kalibutan ug ako nagsalig ang matag leaders mission ubati na ng paagi. Kining mga disipulo mitudlo namo kadadlaw mahitungod sa pagsunod sa manluluwas. Atol sa regular na interview sa among maayo kayong sister nga misyonaryo misulod sa opisina, siya malampuson nga misyonaryo. Maayo kayo nga trainer ug mapahinangoron nga leader. Siya gidaig sa iyang mga kompanyon ug gihugma sa mga tao. Siya masulundon, mapainumsanon ug masaligon. Ang among kanihay nga may interview nakatutok siyang area ug sa mga tao nga iyang gitudluan. Kini nga interview lahi. Samtang nangutana ko kung kumusta siya, nabantayan ako nga na problema siya. Maingon siya, Presidente Olsen, wala ko kabalo kung kaya na kini. Kung igo ba gayud akong kamaayo. Kung mahimo ba akong misyonaryo nga kinahanglan sa Ginoo nga ako mahimo. Siya talagsaon nga misyonaryo. Maayo kayo sa matag paagi. Pangandoy sa usa ka presidente sa misyon. Ako wala gyud na balaka mahitungod sa iyang abilidad isip misyonaryo. Samtang naminaw ko niya nang libasog ko kung unsay isulti, ako hilom nga nagampo langit ng amahan, kini usa ka talagsaong misyonaryo. Siya imuha. Siya hustong nagbuhat sa tanan. Dili ko gusto makasulti og sayop nga butang. Palihog tabangi ko nga mahibalo kung unsay isulti. Ang mga pulong miabot ka nako, ako mingon, Sister, masulubon kay ko nga ikaw may bati nining pagi. Tuguti ko mga tanan nimo. Kung ikaw adun na higala nga imong itudluan kinsa may bati nining pagi, unsa man imong isulti? Siya may tanan ako og pahiyom. Uban niya nang dili masaypan nga diwa og convictions minister siya mingon, President, sayon ra kana. Ako mosulti kaniya nga manluwas hingpit nga nakailan niya. Ako mosulti nga si Jesus buhi. Siya nahigugma kanimo, ikaw igo ang kamayo, kaya nimo kini. Uban sa gamay ka tawo siya mingon, tingali kon kana magamit ngadto sa atong higala, nan magamit usab nako kini. Kung kita adunay mga pangutana o pagduduha, tingali mabati nato ang solusyon komplikado o ang pagpangita og tubag makalibog. Hinaot nga hinulman nato ang kaaway, gani ang mahal sa tanang bakak. Mao ang arkitektos sa kalibog. Ang manluwas mao ang agalon sa kayano. Si Presidente Nelson mingon, ang kaaway abtik. Libuan na katuig nga siya mahimo sa maayo nga dautan o sa dautan nga maayo. Ang mensahe ingon og kusog isog og mapagrebuhon. Hinuon ang mensahe gikan sa aton langit ng amahan lahi. Siya makigsulti sa yano,
sa hilom o sa labihan kayano nga kita makasabot gyud kaniya. Pagka mas pasalamaton nato nga gihugma kita pag-ayo sa Dios nga siyang padala siyang anak, siya mao ang tubag. Si President Nelson baguhay lang maingon, ang ebanghelyo ni Jesucristo wala pasukad maski kinahanglan kaysa karon. Kini naghatag og gibugaton sa dinaliang panginahanglan alang kanato sa pagsunod sa instruksyon sa Ginoo ngadto sa mga disipulo nga panglakaw sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ngadto niadtong kinsa mopili nga serbisyo ako makapamutuod sa panalangin ng maabot samtang mo padalingog kamo sa tawag sa propeta. Ang pagserbisyo dili bahin kaninyo, bahin kini sa manluluwas. Kamo matawag ngadto sa usa ka dapit apan mas importante matawag kamo ngadto sa usa ka katawhan. Kamo makabaton na dakong responsibilidad ug panalangin sa pagtabang sa bagong mga higala nga makasabot nga ang tubag si Jesus. Kini mao ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. O kini ang dapit nga kita nahisakop. Ang tanan nga mahigugmaong giawhag ni President Nelson nga atong buhaton modala kanato nga mas duol ngadto sa manluluwas. Sa atong talagsaong kamatanunan, lakip sa akong pagumangkon nga sinas. Sa inyong tibok kinabuhi bisan unsa pa kalisod ug makalibog ang mga hagit, mahimo kamong mahimdom kanunay nga ang tubag yano. Kini kanunay si Jesus. Sama sa akong nadungog sa daghang higayon nga giingon ni atong gipalahon isip mga propeta manalagnaw ug padag ako usa moingon nga kami nahigugma magpasalamat og nagkinahanglan kaninyo. Kini ang dapit nga kita naisakop. Gihigugman ako ang manluwas. Ako magpamatuod siya ngalan gani si Jesucristo. Ako magpamatuod nga siya mao ang mag-uugmad ug maghingpit sa atong hugot nga pagtuo ug siya mao ang agalon sa kayano. Ang tubag si Jesus. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. When
A few years ago, I had Mga a tuig life ng milabay, ako adunay makausap sa kinabuhing kasinatian ato sa usa ka meeting sa Sacramento sa among homework sa Arizona. Samtang pag-ampo sa Sacramento na hisgot sa atong kaandam sa pagdala gani kanato sa ngalan ni Kristo. Ang Espiritu Santo may pahinumdom nako nga si Jesus adunay daghang mga ngalan. Kini nga pangutana, gibati nako, hain sa mga ngalan ni Jesus ang akong dadon sa akong kaugalingon niining semanaha. Tulo sa mga ngalan ni Jesus misantop sa akong nahona ug ako kining gisulat. Ang matag usa adunay Kristohanong hiyas nga gusto na akong masingpit nga mapalambo. Sa misunod nga semana akong gitutukan kadtong tulo ka ngalan ug misulay sa pagkat-on sa nag-uban nga mga hiyas nini nga kinaiya. So kadi atong panahon nagpadayon ko sa pagpangutana isip kabayan sa akong personal pagsimba, hain sa mga ngalan ni Jesus ang akong dadon sa akong kagulingon niining semanaha. Ang pagtubag niya nga pangutana o paningkamot sa pagpalambo sa may kalabutan ng Kristohanong kinaiya, nakapanalangin ka nako. Sa iyang bandugang pag-ampo alang sa uban si Jesus may payag ni ining pagkamatuoran. O kini mao ang kinabuhing dayon, nga ang tao mo ila kanimo, nga mao ang bugtong matuod nga Dios o kang Kristo nga imong gipadala. Karon gusto kong mapakigbahay ninyo sa mga panalangin ug gahom nagikan sa pagkaila ni Kristo pinaagi sa iyang daghang ngalan. Ang usa ka yanong paagi sa pag-ilaw ug usa ka tawo mao ang pagkahibalo sa ilang ngalan. Ginaingon nga ngalan sa usa ka tawo para niya maong labing tamis nga labing mahinungdanon nga tingog sa bisan unsa nga pinulungan. Nakasinatin ang baka mo nga nasahip sa o nakalimot sa ngalan sa usa ka tawo. Ang akong asawa ug ako nakasulay nga mitawag sa among anak og lola. Subo lang tingali nakatagaan mo si lola ang among iro. Maayo man ang resulta o dili, ang pagkalimot sa ngalan sa sakataw, nagpahibalo kanila nga ikaw tingali wala ayo makaila kanila. Si Jesus nakaila og bitawag sa matag usa kanato sa ilang ngalan ngadto sa karang Israel ang Ginoo ingon. Ayaw ka hadlok kay ako naglukat kanimo. Nagtawag ko ikaw nga sa imong ngalan, ikaw ako man. Niadtong buntag sa Pasko sa pagkabanhaw, ang pagsaksi ni Maria sa nabanhaw nga Kristo gipaligon dihang gisangpit siya sa ngalan. Si Diyos may tusab sakpit sa Ginoo sa ngalan ay tubag sa pagampo. Sa bang bahin si Jesus may hatag sa iyang mga disipulo og tubag o ngalan, nagpaila kanila sa ilang kapasidad ug potensyal. Si Jehova mitawag ni Jacob nga Israel, nga nangahulugan usa nga nagpatigbabaw uban sa Dios o ipatigbabaw ang Dios sa labaw sa tanan. Si Jesus may tawag ni Santiago ug ni Juan nga sa ngalan nga Boanerges sa ato pa mga anak sa dalugdog. Nakita sa iyang umaabot nga pagka-leader si Jesus may tawag ni Simon sa ngalan nga Cephas o Pedro sa ato pa usa ka bato. Sa mga Jesus nakailas sa atong matag usa nga ngalan, ang usa ka paagi nga mas makailan ni Jesus mao ang pagkat-on sa daghan nga ngalan. Sama sa ngalan ni Israel ug ni Pedro, daghan sa ngalan ni Jesus makatabang nato sa pagsabot sa iyang misyon, katuyuan, kinaiya ug mga hiyas. Sa atong pagkahibalo sa daghang ngalan ni Jesus, mas masabtan nato ang iyang balaang misyon ug dili hakog nga kinaiya. Ang pagkibalo sa iyang daghang ngalan makadasi kanato aron mahasama kaniya. Mopalambo og Kristohanong mga hiyas nga magdala og hingpit nga kalipay ug tumong sa atong mga kinabuhi. Mga tuig nga milabay si Presidente Russell M. Nelson nagtuon sa mga kasulatan kabahin ni Kristo diha sa ang giya ngadto sa kasulatan. Siya dahil midapit sa mga single adults sa pagtuon ini. Kabahin sa daghang ngalan ni Jesus, si Presidente Nelson maingon, tuni ang tanan ko kung unsa si Kristo pinagi sa puon o madasigong pagtinguha nga makasabot sa kahulugan sa matag usa sa iyang madakadiyang ngalan o titulo sa personal nga paagi. Pagkahuman sa pagdapit ni President Nelson, gisugdan nako ang paghimo og lista sa daghang ngalan ni Jesus. Ang akong personal lista karon adunay sobra sa 300 ka ngalan, nakasiguro ko duna pay daghan. Samtang adunay ubang mga angay nga ngalan ni Jesus, gusto kong pag-ibahon og 5 kangalan nga adunay kaglagmitan sa matag usa ka nato. Ako modapit kaniyo sa paghimo og inyong kaugalingong lista samtang kamo mo kailan ni Jesus pinaagi sa iyang daghang ngalan. Sa pagbuhat ini kamo makakaplag nga adunay ubang mga ngalan duyog sa Kristo ng mga hiyas nga gusto ninyong dalhon sa inyong kaugalingon isip mga disipulo ni Kristo. Una, si Jesus mao ang maayong magbalantay. Nakaila siya sa iyong mga karniro ug ang iyang kaugalingong mga karniro pagatawagon niya sa ilang ngalan isip
ang kordero sa Dios gihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa iyang karnero. Sa ingon si Jesus gusto nga kita mahimong maayo nga mga bubalantay, labi na sa ato mga pamilya, isip tig pangalagad sa mga kaigsunan. Usa sa pagi sa pagkakita sa atong gugma alang Kristo ang pagpakaon sa mga karnero. Alang ni atong tingala nag salaag ang maay magbalantay mangitan ini o hangtod mabalik ini. Dayon mag-auban kanila aron sila balik isip mga may magbalantay atong pangitaon katong mga kaniro aron mabalik sila sa atong panimalay. Sa atong pangalagan ang pag-text gamiton aron apan dili puli sa paghimamat. Ikaduha, si Jesus ang Pangulong Pagkapari. Nasayod sa ilansay sa cross sa pipila makaoras, si Jesus mingon, gisulti ko kini aron kamo makadaot og kalinaw. Din sa kalibutan aduna kamoy kagulanan apan sumalig kamo gidaog kuno ang kalibutan. Karon samtang nga atong kalibutan kadunay nga nagkalagyo og nagkabulag, kinahanglan kaayo nga kita mosangyaw og mapakita sa pagkapositibo, pagkamadasigon ug paglaom. Bisan sa unsa mga hagit sa atong kagahapon, ang hugot nga pagtuo kanunay nga magtudlo kanato sa umabot, puno sa paglaom. Atong matuman sa ang pagdait ni Jesus nga magmaya. Ang malipay nga pagsunod sa Kristo makahimo natong maayong ehemplo. Lain pang titulo ni Jesus mao nga siya parehas kagahapon og hangtod sa kahanturan ang pagkamakatunayon usa Kristohanong hiyas. Si Jesus kanunay nga nagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan. Ug ang bukton kanunay nga bukas aron sa pagluwas, pagtabang, pag-ayo kanato. Samtang kita magmakanunayon sa pagsunod sa ebanghelyo, kita mas mahisama ni Jesus bisan tuod ang kalibutan makasinati og dako nga kausaban kung unsa ang popular samtang ang katawhan mapadpad ngadto niya sa nagbalibali nga hangin sa pagtulon-an ang makanunayon nga pagsunod sa ebanghelyo. Makatabang kanato nga magmakunayon dili mausab taliwala sa mga unos sa kinabuhi. Kita usab magmakanunayon pinaagi sa pagdawat sa pagdapit ni Presidente Nelson sa paghahinog panahon alang sa Ginoo. Ang talagsaw espiritual ang kaligon magikan sa gagmay ug yanang nga mga butang sama sa pagpalambog balaom mga kinaya ug matarong mga naandang buhaton sa inadlaw nga pagampo, paghinulsol, pagtuon sa kasulatan ug sa pagserbisyo sa uban. Ikaapat si Jesus mao ang unang usa nga balaan sa Israel. Ang kinabuhi ni Jesus usa ka sundanan sa pagkabalaan. Samtang kita magsunod sa iyang ehemplo, mahimo kitang balaan sa Israel. Kita usab mouswag sa pagkabalaan samtang kita kanunay nga bisita sa templo, diin ang pagkabalaan ngadto sa Ginoo gikulit sa ibabaw sa matag anghaan. Sa matahigayon nga kita mosimba sa templo, kita mobiya sa mas gitugahan aron sa paghimo sa panimalay nga labing balaan. Alang ni bisan kinsa nga sa katamtangan wala rekomend sa templo, ako mo dapit kaniyo sa pagpakita sa inyong bishop pag-andam sa inyong kaugalingon sa pagsulod og balik ngadto ni anang balaan nga dapit ang panahon diha sa templo mudugan sa pagkabalaan sa atong mga kinabuhi. Usa pa nga katapos ang ngalan ni Jesus mao nga siya kasaligan og matuod. Sa mga si Jesus kanunay nga matinud-anon o kanunay nga matinuoron ang bug-os nga tingo mao nga kita mapakitan ining kalidad sa atong kinabuhi. Kung nga tuwag sa pagtuo mo kunhod, kita mahimong mahangyon ni Jesus. Ginoo luwas sa ako, sama ni Pedro dahil nagkaunod na siya. Niya itong alawa si Jesus mikabot sa pagluwas sa hapit na malumos ng disipulo. Siya mahimo sa sama ni ini nga kanako ug siya mahimo ni ini kaninyo. Ayaw pagkawala sa paglaom ni Jesus. Siya dili gayud mawad-an og paglaom kaninyo. Kung kita matinudanon o matinuoron, kita magsunod sa tawag nga magpabilin kanako. Nagpasabot nga uban niko. Kung kita magatubag mga pangutana, kung kita bugal-bugalan tungkol sa atong pagtuo, na ito mga naa sa dako nga lapad gagambalay, kita magpabiling matinudaanon o kita magpabiling matinuoron. Nina mga gotlo atong hinumduman ang hangyon ni Jesus, paguna-huna nga rikan ako sa matag huna-huna, ayaw pagduha-duha, ayaw kahadlok. Samtam ato kining buhaton siya mohatag kanato sa gikinahanglang hugot nga pagtuo, paglaom ug kaligoon aron magpabilin uban kaniya. Minahalang mga kaigsuonan si Jesus gusto nga kita makaila kaniya tungod kay siya mao lamang ang ngalan ubos sa langit diin kita mahimong maluwas. Si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto samahan gawas kon pinaagi kaniya. Si Jesus mao lamang ang bugtong dalan. Alang ni ana nga rason si Jesus mitawag duol nga ri kanako, sunod kanako, lakaw uban kanako. Ug pagtuon kamo gikan kanako. Sa tibok lako kasing-kasing ako mosaksi kang Hesukristo.
nga siya buhi, nga siya nagigugma kaninyo, nga siya nakaila kaninyo sa ngalan mismo. Siya ang anak sa Dios, ang bugtong anak sa amahan. Si mao ang bato, ang atong panagang, atong dalangpanan, ang atong tigluwas. Siya ang kahayag nga andam magdanag sa langit. Siya ang atong manluwas o ang atong manunubos. Siya mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang akong bugos nga tinguha mao nga kamo makailan ni Jesus sa iyang daghan nga mga ngalan nga kamo mahimong may sama kaniya samtang kamo magsunod sa iyang Diyos ng mga hiyas diha sa inyong kinabuhi sa ngalan ni Kristo. Amen. In the Book of Mormon, Sa basahon ni Mormon, atong mabasa ang importanteng desisyon ni Propeta Alma sa usa ka minahal nga bersikulo. Sa dili pa rebyuhon katong pamilyar nga mga pulong, palihog uban niya ko sa pagkonsiderar sa lisod nga kahimtang di nahimo kana nga desisyon. O sa kapundok sa katawhan gitawag og Zoramite, nabulag sa mga Nephite ni pundok sa utlanan sa yuta do sa Lamanite. Ang baon ni bago lang milupig sa Lamanite sa gubat nga wala pa isama ni adto di na pulo kalibuan ang nangamatay. O kadto gikahadlokan dako ang mga Zoramite misulod ngadto sa kasabutan uban sa Lamanite. O kini mahimo nga paagi nga dako nga kapildihan. Si Alma nakakaton nga ang Zoramite kinsa dunay pulong sa Dios gisangyaw ngadto kanila midangop sa Dios umituis piagi sa Ginoo. Ug mao'y hinungdan sa dako nga kasubo. Nakita ang iyang kaugalingong nining komplikado nga lisod nga kahimtang si Alma na malandong unsay buhaton sa iyang desisyon. Atong mabasa ang mga pulong nga gitagana sa nga pagdasig sa pagtudlo kanato samtang kita manabigar sa komplikadong lisod nga kahimtang sa atong panahon. O karon kay ang pagsangyaw sa pulong adunay dako nga kalagmitan sa pagdala sa mga katawhan sa pagbuhat niya na diin sa makiangayon o kini adunay labaw nga gamahanan nga sangputanan diha sa hunahuna sa katawhan kaysa espada o sa bisan unsa pa diin nahitabo ngadto kanila busa si Alma nagunahuna nga kini angay nga sila kinahanglan musulay sa hiya sa pulong sa Dios. Taliwala sa daghang solusyon ang hugot nga pagtuo ni Alma migiya kanila sa pagsalig sa gahom sa pulong. Kini dili sulagma nga ang pipila sa labing gamhanang waling nga makita sa kasulatan gisangyaw diha dayon human ni ana nga desisyon. Sa mga kapitulo 32-33 sa Alma ato mabasa ang iyang gamhanang diskurso bahin sagot nga pagtuo sa Ginoong Hesukristo. O sa kapitulo 34 makita ang pagtulunan ni Amulek bahin sa kaimportante sa pag-ula ni Hesukristo. Gani sa tibuok kasulatan atong mabasa ang milagrosong panalangin nga gibubo ni adtong misulay sa hiya sa pulong sa Dios sa ilang kinabuhi. Ako mo dapit kaninyo sa pagpamalandong uban kanako sa tulo ka ehemplo samtang atong tutukan ang basahon ni Mormon o sa kabasahon nga gihulagoy ni Presidente Russell Nelson isip atong giya sa paglahutay sa alayong mga adlaw. Una, nagpahinomdom siya sa iyang katawhan kung yun sa Ginoo pagluwas ang ilang mga amahan. Si Alma nagtudlo, tanawa siya miusab sa ilang mga kasing-kasing o siya mipukaw kanila gikan sa lawom nga pagkatulog o sila nahigmatang ato sa Dios. Tanawa sila na taliwala sa kangit bisan pa niya ang ilang mga kalag nalamdagan pinaagi sa kahayag sa walay katapusang pulong. Tingali ang inyong gibati nga kamo daw anaa taliwala sa kangit-ngit ang inyo bang kalag nagtinguha nga malamdagan kon mao palihog suwaye ang hiya sa pulong sa Dios. Ikaduha, sa pagpamalandong sa pagistorya tali sa Ginoo ngadto sa Lamanite nga siya misaksi isip misyonaryo si Amon miingon. Tan-awa pila ka libo sa ato mga kaigsunan nga siya mibuhi gikan sa mga sakit sa impyerno ug sila gidala sa pag-awit sa matubsanong gugma ug kini tungod sa gahom sa iyang gahom sa pulong nga aniya kanato. Kaigsunan, daghan kayo nato nga nagtinguha nga atong minahal madala sa pag-awit sa matubsanong gugma. Sa tanan natong paningkamot atong hinumduman ang pagsulay sa hiya sa pulong sa Dios nga niya kanato. Ikatulo, sa basahon
sa basaw ni hilaman atong mabasa o kita makakita nga sa bisan kinsa nga motinguha nga mosagop diha sa pulong sa Dios diin buhi o gamahanan nga mobuak sa kahiladman sa tanan ng mga kaigmat o sa tanang laang sa mga panghaylo sa yawa ug modalat sa tao ni Kristo diha sa higpit ug pigot nga agianan lahos sa walay katapusang bungaw sa pakayamot ug mapahimutang sa ilang kalat sa tuong kabot sa Dios sa gingharian sa langit. Nagtinguha sa paglatas sa kaigmat sa laang ug sa mga pagpanghaylo sa yawa nga kumon kayo diha sa filosofiya sa atong panahon. Nagtinguha ba kamo sa pag-iway sa mga panganod nga kalibog tungod sa naghingapin nga impormasyon mas matutukan ang dalan sa pagigsaad palihog sulayi ang hiya sa pulong sa Dios. Isip usa sa nausab sa gahom sa pulong mo pamatuod ko nining kamatuoran sa matahom nga paagi nga gitudlo sa atong minahal nga propeta si Presidente Russell M. Nelson. Para nako, ang gahom sa basaw ni Mormon makita kayo diha sa dako nga kausaban nga moabot diha sa mga kinabuhi ni atong kinsa mo basa nini sa pagbug-os sa kasing-kasing. Uban sa tinuod nga tinguha nga adunay hugot nga pagtuo daghang kinabig miya sa butang nga kalihukan nga bililon kayo nila kini mahimo ninyo labing epektibo nga instrumento sa pagdalag-kalag ngadto ni Jesus ang Kristo. Dinhi nining uban nga paghulagway atong masaksihan ang hiya sa pulong sa Dios sa kinabuhi sa iyang anak nga tingali mangutana kita unsa ang tinubdan ni anak nga hiyas o gahom sa atong paghunahuna niini nga pangutana mahinungdanon ang paghinumdom nga ang mga pulong sama sa gamit sa kasulatan adunay duha ka kahulugan. Si Elder David A. Bednar nagtudlo nga ang ngalan nga Jesucristo mao ang pulong o nga ang pagtulunan manluluwas ingon nga na-record sa balaan nga kasulatan usab mao ang pulong. Si Propeta Nipay milog way sa relasyon nining duha ka kahulugan dihang siya misulat. Paminaw kamo nga nining mga pulong ug tuo kamo diha ni Kristo ug kun kamo dili mo tuo nining mga pulong tuo diha ni Kristo. Ug kun kamo mutuo diha ni Kristo kamo mutuo nining mga pulong kay siya ang mga pulong ni Kristo. Ug siya mihatag nining nga kanako. Busa adunay hiyas sa mga pulong sa propeta sa karan o sa bag-ong panahon sa tukma gayud nga ang ilang mga pulong mao ang pulong sa Ginoo. Minahal kong kahigalaan ang pagdawat sa mahangturong kamaturan importante kayo sa atong espirituhanong paglahutay sa ulahing mga adlaw nga sigon sa gipanagna adunay gutom ang nasod, gutomon ang katawhan na pandili sa pan ug guhawan sila sa tubig. Gutomon sila sa mensahe sa Ginoo. Sa katapusan, ang hiya sa pulong sa Dios mo ang Ginoo nga si Jesucristo. Kung kita makasabot na niini, makahimo kita og mahinungdanong koneksyon tali sa taha sa iyong propeta ug sa manunubos. Ang atong gugma alang kaniya, ang atong tinguha sa pagduol kaniya ug sa pagbalhin sa iyong gugma. Muduso kanato sa pagsulay sa hiyas sa pulong diha sa atong kinabuhi. Ang hiyas nga modagayday gikan kaniya isip atong personal nga manluluwas o manunubos o pinaagi sa pulong sa pinili nga mga sulugoon sa Ginoo. Kita makasabot nga ingon man makatabang ang uban nga mga tinubdan sa atong pagtuon bahin sa manluluwas og ang mga pulong sa propeta kita kinahanglan magtuon nini og sa kanunay gayod direkta gikan sa tinubdan. Ako mo padayag sa akong gugma matag usa kaninyo akong kaigsunan ni anang gugma. Ako mo hangyo kaninyo sa pagsinati sa hiyas sa pulong sa Dios. Ilabi na sa basaw ni Mormon sa matag adlaw sinyo kinabuhi. Kung kamo mobuhat sa ingon akong usbon kining propetikanhong saad gikan ni Presidente Russell M. Nelson. Kutlo, ako mosaad kaninyo nga kung kamo magtuon sa basahon ni Mormon kada adlaw, makahimo kamo mas maayong desisyon kada adlaw. Ako mosaad ninyo nga kung mamalando kamo sa inyong gitun-an, ang mga bintana sa langit mo bukas o makadawat kamo sa mga tubag nga inyong gipangutana o direksyon sa inyong kinabuhi. Ako mosaad nga kung inyong isubsob kada adlaw ang inyong kaugalingon sa basahon ni Mormon, mapanalipdan kamo batok sa dawtan ning panahon na.
Ako mo pamatuod nga ang atong langitong amahan mihatag kanato sa pulong tungod kay siya nahigugma kanato sa hingpit o gusto ngang matagos sa kanato makapauli o makapuyo kani hangtod sa kangturan. Ako mo pamataod nga ang pulong na himong tao gani si Jesucristo ang iyang gahom sa pagluwas ug sa pagtubos kanato. Ako nasayod nga ang iyang hiyas mo dagayday pinaagi sa mga pulong sa iyang mga propeta. Sa nanglabay o sa kasamtangan, kini ang pag-ampo sa akong kasing-kasing nga kita makaangkon o kaalam o kaaghop sa paggunit sa ngadto sa pulong sa Dios o magpabilin sa dalan sa pagkigsaad ngadto sa kaluwasan o sa kinabuhing dayon. Hinaot nga kita mo padayon sa pagsinati og dakong kausaban nga anaa sa matag usa kanato pinaagi sa hiyas sa pulong. Sa ngalan ni Hesukristo. Amen. As directed, the Sigon sa direksyon, ang kongregasyon moapil na karon sa choir sa pagpaganta sa Now Let Us Rejoice. Human sa pagpaganta, maminaw kita ni Elder Gary E. Stevenson sa Quorum sa Napulog Duha ka Apostoles. Pagasundan siya ni Elder Isaac K. Morrison sa 70. Si Elder Quentin L. Cook sa Quorum sa Napulog Duha ka Apostoles, mamulong dayon kanato. This is the Sunday Mao afternoon. kini ang Domingo sa hapon nga sesyon sa ika-192 ka matagtunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw.
defining moments in life Ang come makapausap sa panahon ng kinabuhi moabot og dili damhon. Bisan bata pa. Ako mo pagkigbahin ng istorya bahin sa estudyante sa high school si Kevin. Napili nga mo biyahe alang sa kalihokan ni ship leader nga estudyante. Matod pa niya. Akong turno miabot ug ang clerk sa registrasyon ng utana sa akong ngalan. Siya mitanaw siyang listaw kumingon. Ikaw di ay ang gikan sa Utah. Ay mong pasabot ako rang usa. Nangutan ako. Oo, usa lang. Siya mitulong ako sa akong name tag nga doon ay Utah Obo sa akong ngalan. Samtang ako kining giklip, ako mibati nga gibutangan og timaan. Ako misuot sa elevator uban sa 5 katoy laing estudyante sa high school nga doon ay name tag. Usab, hoy, ikaw ang gikan sa Utah. Mormon ka ba? Pangutana sa estudyante. Ako may bati nga wa sa lugar sa mga estudyante nga leader gikan sa tibok nasod. Oo. Ako nagduha miangkon ko. Kamo ang nagtuo ni Joseph Smith. Nga miingon nga kita og mga anghel. Wala mo tuo niya, di ba? Ako wala masayad sa nga akong isulti. Nagtanaw ang tanang estudyante diya sa elevator nako. Ako bago lang miabot og ang tanan nagtuo nga ako lahi. Ako medyo nangatarungan dayon, maingon ako nasayod nga si Joseph Smith, propeta sa Dios. Diin man ka nagikan. Ako natingala. Ako wakibalo nga ako na niana. Apan gibati na ako nga kinitinuod. Oo. Giingnan ko nga kamo walay basihanan. Siya maingon, uban niana, dihay dili komportable nga pagbati sa dihang miabli ang elevator. Siya naglakaw sa hawanan nga nagkatawa. Dayon dihay nangutana, hoy, di ba ang mga Mormon doon ay laing Biblia? Oh, dili, ani ana usab. Ako milingi sa laing estudyante diya sa elevator uban ako si Christopher. Kini gitawag og basahan ni Mormon. Gusto kong muhunong sa pagistorya bahin sa relihon. Ako ipunit sa akong bag og milakaw. Mao ba na ang libro nga gihubad ni Joseph Smith? Siya nangutana. Oo, mao kana ako mitubag ako nagpadayon sa paglakaw, naglaom nga makalikay sa pagkasagmuyo. Naan kabalo ba ikaw unsaon ako nga makakuha og kopya? Ako nakatuon sa seminary, kalit na akong nahinumduman, dili kong ikaulaw ang mayong balita ni Kristo. Samtang kini masud sa kong una-huna, mibati ko kaulaw sa nga ako nasagmuyo. Niya lang si Manaha, ang kasulatan wa na ko malimti. Ako mitubag sa daghang pangutana, bahin simbahan o nakaimigo ko og daghan. Ako mapargabuhon sa akong relihiyon. Ako mihatag ni Christopher sa basahon ni Mormon. Siya misulat na ako nga siya midapit sa mga misyonaryo sa iyang panimalay. Ako nakakataon nga di musagmuyo sa pagpaambit sa pagpamatuod. Ako nadasig sa kaisog ni Kevin sa pagpaambit siyang pagpamatuod. Kini nga kaisog gisubli matag adlaw nga nagsirbi na karon sa Indiana. Sa tibok kalibutan, sa mga membro sa simbahan sa tibok kalibutan. Samtang mo paambit ko sa akong unahuna, ako mo dapit ninyo sa pagunahuna ni upat ka pangutana. Ako ba nasayod o nakasabot unsa ang usa ka pagmatuod? Ako ba nasayod unsa sa paghatag sa akong pagpamatuod? Unsa ang mga babag sa pagpaambit sa akong pagpamatuod? Unsaon ako sa mga magpadayon ng akong pagpamatuod? Anyong pagpamatuod bililhon nga kabtangan, dunay kalabutan sa espirituhan ng mga pagbati. Kini nga pagbati gipaabot sa hilom ug gihalagway nga hinay, malung tingog. Kini ang inyong pagtuo o kahibalo. Sa kamatuoran, gihatag sa espirituhanon nga saksi sa influensya sa Espiritu Santo. Ang pag-angkon ini nga saksi mousab sa inyong isulti o paglihok. Ang importanteng elemento sa pagpamatuod, gikumpirmar sa Espiritu Santo, naglakip sa ang Diyos, mao ang langit ng amahan, kamo iyang anak. Siya nahigugma kaninyo. Si Hesukristo buhi, siya ang anak sa buhi nga Diyos ug ang manluwas ug manunubos. Si Joseph Smith, propeta sa Diyos nga gitawag sa pagpahiuli sa simbahan ni Hesukristo. Ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw mao ang simbahan sa Dios sa yuta. Ang gipahiuli nga simbahan ni Jesucristo gipanguluhan sa buhi nga propeta. Kamo
nagpamatuod kung kamo mo paambit o espirituhan ng pagbati ngadto sa uban. Isip membro sa simbahan ang oportunidad sa pagpamatuod mo abot sa formal nga meeting sa simbahan o di kayo formal sa pakigistorya sa pamilya, sa mga higala o sa uban. Laing paagi sa pagpaambit sa pagpamatuod mo ang pinagi sa mataro nga kinaiya. Ang pagpamatuod ni Jesucristo dili lang unsay inyong isulti, kundili kinsa kamo. Matag higayon nga kamo saksi o mopakita sa inyong pasalig sa pagsunod ni Jesucristo, kamo nagdapit sa uban sa pagdol ngadto ni Kristo. Ang mga membro sa simbahan nagbarog nga saksi sa Dios sa tanang panahon, sa tanang butang, sa tanang dapit. Ang oportunidad ni ini diha sa internet gamit ang makadasig nga pulong o sa pagpaambit o makabayaw nga pulong nga giandam sa uban walay katapusan. Kita mo matuod kung kita mo higugma, mo paambit o mo dapit diha sa online. Ang inyong mga tweet, direkta nga mensahe o mga post, magpakita og mas balaan kung kamo mo gamit sa social media sa pagpakita kung giunsa sa Ebanghelyo ni Jesucristo paghulma sa inyong kinabuhi. Ang babag sa pagpaambit sa pagpamatuod maglakip sa way kasiguruan sa unsay isulti. Si Mateo Caule o ng apostol mi paambit sa kasinatian samtang siya mibiya sa 5 ka tuig nga misyon sa edad nga 17 ngadto sa New Zealand. Di gyud ko makalimot sa mga pulong sa akong amahan nga rin ako. Akong anak, ikaw magmisyon ug kun ikaw tawagon sa pagsulti ikaw nagtuo nga ikaw andam. Apan kun ikaw mo barog ang imong hunahuna hingpit nga na blanko. Ako mingon, unsa imong buhaton kung ang imong unahon na mablangko? Siya mingon, ikaw mo barog og uban sa kainit sa imong kalag mo saksi nga si Joseph Smith, propeta sa buhi nga Dios. Og ang ideya mo abot sa imong unahon og mga pulong sa imong baba. Ngadto sa kasing-kasing sa tanan nga naminaw. Ug mao nga akong unahuna nga blanko atol sa akong mission mihatag kog oportunidad sa pagpamatuod sa dakong kalihukan sa kasaysayan sa kalibutan sukad sa pagkalansang o pagkabanhaw sa Ginoo. Sulay kini unsay mga batanong lalaki o mga batanong babae. Kung kamo walay laing isulti, pagpamatuod nga si Joseph Smith propeta sa Dios o ang tibuok kasaysayan sa simbahan moabot sa inyong hunahuna. Si Presidente Dallin H. Oaks mipaambit ang ubang pagpamatuod masayon nga moabot pinagi sa pagparog aron pagpamatuod kaysa pagluhod aron makaangkon og pagpamatuod. Ang espiritu nagsaksi ngadto sa mamumulong og sa tigpaminaw. Laing babag sa istorya ni Kevin mao ang kahadlok. Sama sa gisulat ni Pablo ngadto ni Timoteo, ang gihatag sa Dios wala maghimo kanatong talawan kun dili naghatag nato og gahom o gugma busa ayaw kaulaw sa pagsaksi alang sa atong Ginoo. Ang mga pagbati sa kahadlok dili gikan sa Ginoo apan gikan sa kaaway. Ang pagbato ng pagtuo sama ni Kevin nakapahimo ninyo sa pagbuntog niini nga pagbati o gawas nun nga mo paambit unsay nais ninyong kasing-kasing. Ako nagtuo. Unsaon ako nga magpadayon sa akong pagpamatuod. Ako nagtuo nga ang pagpamatuod importante sa atong pagkatao. Apan, aron kini magpadayon o kini mo lambo. Si Alma mitudlo nga kita moalima sa atong pagpamatuod uban ang dako nga pag-amping. Kung kita mobuhat kini mo gamot, mo tubo ug mo dala og bunga. Kung wala kini malaos. Matag sakop sa unang kamakuluhan mihatag natong direksyon unsaon sa pagbaton og pagpamatuod. Si Presidente Henry B. Eyring mitudlo nga ang pagbusog sa pulong sa Dios, pagampo sa kinasing-kasing o pagmasulundon sa sugo sa Ginoo idapat sa samang paagi o sa kanunay aron ang inyong pagpamatuod motubo og molambo. Si Presidente Dallin H. Oaks may pinundom nga aron magpabili ng atong pagpamatuod kita kinahang moambit sa sakramento matag semana aron mo kalipay sa saad nga kita kanunay makabaton sa iyang espiritu uban nato. Si Presidente Russell M. Nelson mitambag karong bag-ong mipasabot
Liguna ang inyong pagpamatuod sa kamaturan. Amumaha ang inyong kaugalingong gamit ang pulong sa karaan ug sa modernong mga propeta. Ang iyo ang Ginoo sa pagtudlo ninyo kung saon nga mas maayong makapaminaw niya. Pagahin ug duga nga panahon diha sa templo ug sa buhat sa family history. Himuo ang inyong pagpamatuod nga inyong labing taas nga prioridad. Minahal kong kaigsunan na kumusaad nga kung kamo makasabot unsa ang pagpamatuod o kung kamo mupambit niini, kamo mubuntog sa babag nga way kasiguruan o kahadlok. Mohimo ninyo sa pag-amuma o pagpadayon sa bililhong kabtangan ang pagpamatuod. Kita na panalingin ang dunay di mahihap nga templo sa karaan og modernong mga propeta nga may sugong mihatag sa ilang pagpamatuod. Human sa kamatayon ni Kristo, si Pedro mibarog og mipamatuod. Kinahanglang mahibuloan niyong tanan sa ngalan ni Jesucristo nga kining tawanan nagtindog sa inyong atubangan. Way bisan unsang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag sa mga tao nga pinaagi ni maluwas kita. Si Amulek, human sa wali ni Alma, mipahay ako mo pamatuod kaninyo kini nga mga butang tinuod. Tanawa ako mingon ninyo nga ako nasayad nga si Kristo manhi o siya muula sa iyang dugo alang sa sala sa kalibutan. Kaya ang Ginoong Diyos namulong nini. Sila si Joseph Smith o Sidney Rigdon nakasaksi sa may himayaong pananaon sa dabanhaw nga manluluwas og may pamatuod. O karon sa daghang mga pagpamatuod nga gihatag matod kaniya kini maong pagpamatuod ang katapusan nga kami naghatag kaniya nga siya buhi. Kay kami nakakita niya diha sa tuo nga kilit sa Dios o kami nakadog sa tingog nga nagpamatuod nga siya maong bugtong anak samahan. Mga kaigsuonan, ako modapit ninyo sa pagtinguha og mga oportunidad sa pagpamatuod sa pulong ug sa buhat. Ang maong oportunidad miabot nako karong bago human sa meeting sa mayor sa ulohang syudad sa Habagatang Amerika. Diha sa iyang opisina, kauban sa pipila sa iyang opisyal sa kabinete samtang kami mitapos, ako nagduha nga nagunahona nga ako kinahanglan nga mopaambit sa akong pagpamatuod. Human sa aghat, ako mitanyag og usa ka saksi nga si Jesucristo. Mao ang anak sa buhi nga Dios ang manluluwas sa kalibutan. Ang tanan na usab niya ng higayon ng Espiritu diha sa kwarto dili ikalimod. Ingo ang tanan natandog ang maghuhupay nagpamatuod sa mahan ug anak. Ako mapasalamaton nga nagmaisugon sa paghatag sa akong pagpamatuod. Kung ang higayon nga sama niya na moabot pahimosli kini og dawata kini, kamo mobati sa maghuhupay sa inyong kaugalingon kung kamo mobuhat. Ako mo pamatuod ug mosaksi ninyo nga ang Dios mao ang atong langitong amahan si Jesucristo buhi ug ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulay mga adlaw mao ang simbahan sa Dios karon nga gidumala sa atong propeta si Presidente Russell M. Nelson. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. During the Savior's earthly Atol ministry, sa pangalagad sa manluwas dinhi sa yuta, siya nakamatikod og usa ka tawo nga buta. Ang mga disipulo ni Jesus nangutana, magtutudlo, kinsa may nakasala? Nga tawo, nga natawo man siyang buta. Siya ba o yang ginikanan? Ang sigurado, mahigugmaon ug sincero nga tubag sa manluwas, naghatag nato og kasiguran nga siya nagunahuna sa atong pakibisog. Ang iyang pagkabuta, dili tungod sa iyang sala o sala sa iyang ginikanan. Siya na taong buta, aron ang gahom sa Dios kapadayag diha kaniya. Samtang ubang hagit moabot tungod sa atong tinuyo nga pagsupak, kita nahibalo nga daghan sa hagit sa kinabuhi moabot tungod sa ubang rason. Bisan unsa pa man ang hinungdan sa atong mga hagit, kini makahatag og nindot nga oportunidad sa paglambo. Ang among pamilya wala makalingkuwas sa kalisdanan sa kinabuhi. Sa nagtubo pa, ganahan ko sa dakong pamilya. Ang ingon nga pamilya, nindot para nako. Labi na sa dihang ako nakaplagan ang simbahan sa teenager pa ko, pinagi sa akong uyuan nga magulang sa akong inahan, si Sarfo ug ang iyang asawa. Dito sa Takuran ni Gana, sa dihang siya ko nagminyo, gusto namong tumanon ang among patriarkal nga panalangin. Nga nag-ingon nga kami panalanginan o daghang anak. Apan, sa wala pa matao nga among ikatulong anak nga lalaki, ang medikal nga prosesyon palo nga si Hana, dili pwedeng manganak.
Salamat na lang, bisan si Kenneth gipanganak nga naa sa sitwasyon nga siya o ang iyang inahan duha-duhaan nga mabuhi siya luwas nga natawo. O ang iyang inahan na ulira nagsugod siya og apel sa among kinabuhi sa pamilya. Lakip na sa pagtambong sa simbahan, inadlaw nga pagampo sa pamilya, pagtuon sa kasulatan, home evening, ug nindot nga makalingaw nga kalihukan. Bisan kon kinahanglan namong usbon ang among pagdahom bahin sa dakong pamilya, makapalipay ang pagtuman sa pagtulunan gikan sa ang pamilya o sa kapamahayag ngadto sa kalibutan, ngadto sa among tulo ka pinangga nga anak. Ang pagsunod ni anang pagtulunan nakadugang og dakong kahulugan sa akong naglambo nga hugot nga pagtuom. Sama sa giingon diha sa pamahayag, ang kaminyoon tali sa lalaki ug babay, mahinungdanon ngadto sa iyang walay katapusang plano. Ang mga anak adunay katungod nga mataw ngadto sa ginikanan kinsa naminyo og maamumahan sa amahan o ginahan nga nagtahod sa panaad sa kaminyoon uban sa hingpit nga pagkamaunongon. Samtang atong gituman kining pagtulunan, kami napanalinginan. Apan, sa katapusan sa semana sa akong serbisyo, isip Presidente sa stake, na sinati na mo ang tingali labing lisod nga pagsulay nga atubangon sa ginikanan. Ang pamilya mipauli gikan sa usa ka kalihukan sa simbahan o nagtapok alang sa paniuto dahil ang motulo ka anak nga lalaki migawas aron magdula sulod sa mga compound. Akong asawa may bate og balik-balik nga impresyon nga adunay dili maayong mahitabo. Siya mihangyon ako nga ipasusi ang mga bata samtang nang hugas kami sa hugasanan. Gibati nako nga luwas ra sila kay madungog ra namo ang ilang tingog nga nalingaw kayo sa ilang pagdula. Sa diha gisusi namong duha ang among mga anak sa among kadismaya. Among nakita ang 18 ka bulan nga si Kenneth nga wala na maglihok sulod sa balde sa tubig. Wala makiti sa iyang mga igsuon. Gidali na mo siya dala sa ospital. Apan ang tanang paningkamot sa pagluwas niya, walay kapuslanan. Kami nasagmuyo nga wala na kami oportunidad sa pagpadako sa among pinanggang anak atol ni ini mortal nga kinabuhi. Bisan ko nahibalo kami nga si Kenneth mahimong kabahin sa among pamilya sa kaangturan, akong nakaplagan akong kaulingon nga utana kung ngano nga ang Diyos mitugot nga kining trahedya mahitabo nako. O gibuhat man unta nako tan kutob sa akong mahimo aron mo tuman sa akong calling. Mao pa lang pag-abot nako sa balay gikan sa pagtuman sa usa ka katungdanan sa pagpangalaga sa mga santos. Nganong wala man makita ang Diyos sa akong pagserbisyo ug muluwas sa akong anak o sa akong pamilya gikan ining trahedya. Kung magsiko gunauna nini, mas magulanon ko. Ako asawa wala gyud mumahay nako nga wala mo responde sa iyang pagaghat. Apan nakakaton ko og makapausab sa kinabuhi nga leksyon og mihimo og duha ka lagda nga dili gyud pakyason. Unang lagda, maminaw og mapatalinghog sa mga pagaghat sa imong asawa. Ikaduhang lagda, kung ikaw dili sigurado sa bisan unsa nga rason, adto sa numero 1 nga lagda. Bisan ko ng kasanatian, sakit kayo, og padayon kaming nagbangutan ang among labihan kabugat nga palasonan sa katapusan migaan. Nga akong asawa ako nakaton og pihok nga leksyon gikan sa unsay nawala kanamo. Kami mibati nga gihiusa o gibugos sa among pakigsaad sa templo. Kami nahibalo nga among maangkon si Kenneth isip amoa didto sa sunod nga kalibutan tungod kay natawo siya sa pakigsaad. Kami nakabaton sa kasanitian nga mahinungdanon sa pagpangalagad sa uban o pagbati sa ilang kasakit. Ako mo pamatuod nga ang among kagool na wagtang samtang kami may pakita sa among hugot nga pagtuo sa Ginoo. Ang among kasinatian padayon nga lisod. Apan kami nakakaton uban ni Apostol Pablo nga kami may kaligon sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanamo ni Kristo. Kung kita motutok kaniya. Si Presidente Russell M. Nelson, kung ang sentro sa atong kinabuhi anaa sa plano sa Dios sa kaluwasan og ni Hesukristo og sa iyang ebanghelyo, mubati kitag kalipay bisan unsa pay mahitabo.
o wala mahitabo sa atong kinabuhi. Siya mipadayon sa pag-ingon, ang kalipay moabot, gikan og tungod kaniya. Kita magmalipayon og mapuno sa kalinaw diha sa lisod nga panahon. Ang gugma nga atong gibati tungod sa manluwas o siyang pag-ula, mahimong kamahanang kapanguhaan nato sa panahon sa atong pagsulay. Ang tanang dili makangayon og lisod bahin sa kinabuhi, mapahusto pinaagi sa pag-ula ni Jesucristo. Siya mimando. Pantoson kamo sa kalibutan, apan ayaw, kahadlok, kay nabuntog ko ang kalibutan. Siya makatabang nato nga makalahutay sa bisan unsang kasakit, balatian o pagsulay nga atong giatubang sa mortalidad. Kita makakaplag og daghang sugilanon sa kasulatan bahin sa panggiitan og halangdom mga leader sama nila Jeremias, Job, Joseph Smith ug Nephi. Kinsa wala makalingkawas sa mga pakigbisog ug hagit sa mortalidad. Sila mga mortal kinsa nakaton sa pagsunod sa Ginoo bisan diha sa lisod nga kahimtang. Atol sa lisod nga adlaw dito sa bilangguan sa Liberty, si Joseph Smith nangamoyo, "O Dios, hain ikaw, og hain ang imong gambalay nga nagsalipod sa imong taguanan." Ang Ginoo mitudlo ni Joseph nga mula hutay pag-ayo og misaad nga kon mahimo niya kining tanan butang makahatag niya og kasinatian og alang siyang kayuhan. Na malandong sa akong kaugalingong kasinatian, ako nakaamgo nga ako nga katunan ang pipilas sa labing maayo na akong mga leksyon atol sa labing lisod nga panahon. Mga panahon, din ako nakasinati og mga butang nga wala pa na ako masinati. Ang kalisdanan nga akong gisagubang isip batanon, samtang nagkatuon bahin sa simbahan pinagi seminary, isip bagong kinabig, o isip full-time nga misyonaryo, o ang hagit nga akong giatubang sa akong edukasyon, sa akong paningkamot sa pagtumat sa akong calling, o sa pagatiman og pamilya, nagandam nako alang sa umabot. Kung ako mas malipayon nga motubag sa lisod nga kahimtang ubad sa hugot ng pagtuo, ako mas mulambo sa pagkadisipulo. Ang lisod nga mga butang sa atong kinabuhi, dili ikatingala nga moabot. Sa higayon nga kita nakasulod sa higpit ug pig-ot nga dalan. Si Jesucristo nga katon sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang pagantos. Kung kita mosunod kaniya, labi na diha sa atong lisod nga panahon, kita mo lambo nga mas mahisama kaniya. Usa sa pakigsad nga atong gihimo uban sa Ginoo dito sa templo mao ang pagsunod sa balaod sa sakripisyo. Ang sakripisyo kanunay kabahin sa ebanghelyo ni Jesucristo. Kini pagpahinumdom sa mahinungdanong sakripisyo sa pag-ula ni Jesucristo alang sa tanan kinsa nabuhi og mabuhi pa dinhi sa yuta. Ako nasayod nga ang Ginoo kanunay mubugti sa atong matarong nga mga tinguha. Nahinumdom ba mo sa daghang anak nga gisaad kanako diha sa akong patriarkal nga panalangin? Kana nga panalangin natuman. Ang akong asawa ug ako nakaserbisyo uban sa pipila ka gatos nga misyonaryo gikan sa sobra sa 25 ka nasod dito sa Ghana, Cape Coast Mission. Sila ingon ka pinangga namo sama gyud sa among tinuod nga mga anak. Ako mo pamatuod nga kita mo lambo sa atong pagkadisipulo kung kita mo pakita sa atong hugot nga pagtuos sa Ginoo atol sa lisod nga panahon. Kung kita mo buhat niini, siya maluluyong mulig-on nato ug motabang nato sa pagpasan sa atong palasanon sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Last October, I was Niadtong assigned Oktubre, gi-assign ko uban ni Presidente Russell M. Ballard o Elder Jeffrey R. Holland nga mabisita sa United Kingdom. Then kaming tulo nakaserbisyo dito isip batan ang mga misyonaryo. Kami nakatudlo, nagpamatod, nagbisita og namalandong sa sayong bahin sa kasaysayan sa simbahan sa British Isles. Then ang lolo sa tuhod ni Mama nga si Heber C. Kimball o iyang kaubanan mao unang mga misyonaryo. Si Presidente Russell M. Nelson nga misungog namo bahin niini nakabantay nga dili kasagaran nga ang tulo ka apostoles mobisita sa dapit din sila nagserbisyo isip mga misyonaryo sa ilang kabatanon. Siya miangkon nga ang tanan nagtinguha nga maasayn aron mobisita sa ilang orihinal nga misyon.
Uban sa dakong pahiyom sa iyang naong, siya daklit kami pasabot, nga kung dunay laing hotong sa tulo ka apostoles nga nakaserbisyo og parehas nga misyon, sa 60 ka tuig ng milabay, naan sila usab tingali makadawat og susamang buluhaton. Agig pagpangandam sa buluhaton sa akong gibasa og balik ang kinabuhi ni Heber C. Kimball nga sinulat sa apo nga si Orson F. Whitney kinsa sa wala madugay na tawag sa pagkaapostol. Kini nga libro gihatag nga rin ako sa akong pinanggang inahan dihang hapit na ako mag 7 anyos. Nangandami nga mutambong sa pagpahinungod sa This is the Place nga monumento ni atong Hulyo 24, 1947 ni Presidente George Albert Smith. Siya gustong maibalo pako og daghan bahin sa akong katigulangan nga si Heber C. Kimball. Ang basahon adunay makapahinuklog nga pamahayag nga gipahinungod kang Presidente Kimball nga importante sa atong panahon. Sa dili pa ipampit ang pamahayag, tuguti kong muhatag og gamay nga kaagi. Samtang si Propeta Joseph Smith natanggong sa bilangguan sa Liberty, ang apostol nga si Brigham Young ug si Heber C. Kimball dunay katungdanan ubos sa makahadlok ngilad nga mga kahimtang sa pagdumala sa pagbakwit sa mga santos sa Missouri. Ang pagbakwit kinahanglan sa daghan tungod sa sugo sa pagpatay nga giisyu ni Gobernador Lilburn W. Boggs. Hapit 30 ka tuig human niadto, si Heber C. Kimball nga ning adto sa unang sa unang kapanguluhan na malandong sa kasaysayan sa uban sa bagong henerasyon, mitudlo, sultihan ko kamo nga kamo makakita sa panahon nga malisod. Mga pagpanglutos nga inyong masugakod o daghang oportunidad nga ikapakita nga kamo nagmatindanon sa Dios o sa iyang buhat. Si Heber mipadayon, sa pagsagubang sa kalisdanan nga nagsingabot, kinahanglan ninyong mag-angkon og kahibalo sa kamatuoran ni ini nga buhat sa inyong kaugalingon. Ang mga kalisdanan ingon ni ana og kinaiyahan nga kun ang lalaki ug babae wala nining personal nga kahibalo o saksi, siya mapukan. Kung kamo wala pa makaangkon og pagpamatuod, pagpakabuhi nga tarong ug tawga ang Ginoo ug ayaw paghunong hangtod maangkon ninyo kini. Kung kamo dili mabuhat niini, dili kamo makasugakod. Moabot ang panahon diin walay lalaki o babae ang makahimo sa paglahutay sa hinulaman nga kahayag. Ang tanan kinahanglan nga giyahan sa kahayag nga naa sa iyang kaugalingon. Kung kamo wala niini, dili kamo makasugakod. Busa, tinguhaa ang pag-angkon ug pagpamatuod kang Hesus ug hupti kini nga kun moabot ang panahon sa pagsulay, dili kamo mapandol ug mapukan. Kitang tanan kinahanglan og personal nga pagpamatuod sa buhat sa Dios ug sa mahinungdanong tahas ni Jesucristo. Ang ika-76 nga seksyon sa doktrina ug mga pakigsaad nagisgot sa tulo ka ang sa himaya ug nagkumpara sa celestial nga himaya ngadto sa adlaw. Layon kini nagkumpara sa terrestrial nga gingharian ngadto sa bulan. Makapaikag nga ang adlaw dunay kaugalingong kahayag apan ang bulan hinulaman nga kahayag. Sa paghisgot sa terrestrial nga gingharian, ang bersikulo 79 nagingon, kini sila ang dili maisog sa pagpamatuod ni Hesus. Kita dili makaangkon sa celestial nga gingharian uban sa Dios nga Amahan sa hinulamang kahayag. Kita na kinahanglan og kaugalingong pagpamatuod kang Hesukristo ug sa iyang ebanghelyo. Kita niya sa kalibutan din ang kadautan, daghan ug ang mga kasing-kasing nagpalayo sa Dios tungod sa lagda sa katawhan. Usa sa labing kusganong mga ehemplo sa kasulatan bahin sa mga kabalakan ni Heber Kimball sa pagtinguha ug pagpamatuod sa buhat sa Dios ug ni Hesukristo, gihulagway sa tambag ni Alma ngadto sa iyang tulo ka anak nga si Hilaman, Shiblon ug Corianton. Duha sa iyang mga anak nagpamatuod sa Dios ug sa iyang buhat. Apan ang usa mihimo og pipila ka dili maayong desisyon. Alang nako ang labing importante sa tambag ni Alma mao nga siya naghatag niini isip amahan alang sa kaayuhan sa kaugalingon niyang mga anak. Ang unang kabalakan ni Alma sama ni Heber C. Kimball mao nga ang pagbaton sa usag-usa og pagpamatuod kang Hesukristo og magmatinuoron sa Dios ug sa iyang buhat. Sa talagsaong pagtulunan ni Alma ngadto sa iyang anak nga si Hilaman, siya naghimo og makahinuklog nga saad nga kadtong mubutang silang pagsalig sa Dios, buligan sa ilang mga pagsulay ug sa ilang mga kasamok
o sa ilang kasakit o pagabayaon sa katapusang adlaw. Samtang nadawat ni Alma ang pagpakita diin siya nagkakita og anghel, talag sa kini. Ang mga impresyon gikan sa Espiritu Santo maoy mas kasagaran. Kini nga mga impresyon sama ra kaimportante sa pagpakita sa mga anghel. Si Presidente Joseph Fielding Smith mitudlo, ang mga impresyon sa kalagikan sa Espiritu Santo mas makahuluganon kaysa pananahon. Kung ang Espiritu mamulo ngadto sa Espiritu, ang marka diya sa kalag mas lisod nga papason. Misangpot kini sa tambag ni Alma sa iyang ikaduhang anak nga si Shiblon. Si Shiblon matarong sama sa iyang igsoon nga si Hilaman. Ang tambag nga kung gustong ipasabot mao ang Alma 38:12 diin mabasa nga pagmatngon nga ikaw makapugong sa tanan nimong mainit nga pagbati nga ikaw mapuno sa gugma. Ang pagpugong makapainteres nga pulong. Kung kita mo sa kayo kabayo, kita mo gamit og grinda sa paggiyan ini. Ang maayong parehas nga pulong tingali, pagtultol, pagkontrol o pagpugong. Ang daang tugo nagsulti nga kita misinggit sa kalipay dihang nasayra nato nga kita makaangkon og pisikal nga lawas. Ang lawas dili daotan, matahom kini og importante. Apan ang ubang mainit nga pagbati kung kini dili gamiton sa husto ug tukmang pagpugong, mubulag kanato sa Dios ug sa iyang buhat ug dili maayog epekto sa atong pagpamatuod. Atong isgutan ang duha ka init nga pagbati sa piho gayod, una kapungot ug ikaduha ka higal. Makapainteres nga kini mapasagdan nga walay rinda o walay kontrol, makahatag og dakong kasakit. Mopamino sa influensya sa espiritu ug mobulag nato gikan sa Dios ug sa iyang buhat. Ang kaaway mo gamit sa matag oportunidad sa pagpuno sa atong kinabuhi ug mga hulagway sa kabayolente ug immoralidad. Sa ubang pamilya, kumontra sa napungot nga bana o asawa nga pasakitan ang kapikas o anak. Niadtong Hulyo, miapil ko sa United Kingdom All-Party Parliamentary nga Forum sa London. Ang kabayolente batok sa mga babae ug mga batanon gitutukan isip dakong suliran sa kalibutan. Dugang sa kabayolente ang uban miapil sa pag-abuso gamit ang pulong. Ang pamahayag sa pamilya nagsulti nga kadtong moabuso sa ilang kapikas o mga anak, moabot ang adlaw nga mobarug aron madubag sa atubangan sa Dios. Si Presidente Nelson mihatag og emphasis niini kagahapon. Palihog desisyon ni kana bisan kun kamo giabuso man sa inyong ginikanan o wala, kamo dili moabuso sa inyong kapikas o mga anak sa pisikal o sa pulong o sa emosyonal nga paagi. Sa atong panahon, usa sa labing mahukahuluganong mga hagit mao ang panagbingkil o pag-abuso gamit ang pulong nga may kalabutan sa katilingbanong mga isyu. Sa daghang sitwasyon ang kapungot o abusalong pinulungan mipuli sa pangatarungan, diskusyon o pagkamatinahoron. Daghan ang misalikway sa pahimangno sa senyor nga apostol sa manuluwas nga si Pedro sa pagtinguha o Kristohanong kinaiya sama sa pagpugong, kapainantoson, kadyusnon, pagmahal o bugumang putli. Sila usab misalikway sa Kristohanong kinaiya sa pagkamapaobsanon. Dugang sa pagpugong sa kapungot ug sa ubang init nga mga pagbati, kinahanglan kitang mopuyo og putli moral nga kinabuhi pinaagi sa pagkontrol sa atong hunahuna, pulong ug buhat. Kita kinahanglang maglikay sa pornografiya, motimbang-timbang sa katukma kung unsay tan-awon sa internet ug mulikay sa tanang matang sa sayop nga buhat. Maghatod kini nato ngadto sa tambag ni Alma sa iyang anak nga si Corianton. Dili sama sa iyang mga igsoon nga si Hilaman ug Shiblon, si Corianton nalambigit sa moral nga kalapasan. Tungod kay si Corianton nalambigit sa immoralidad, gikinahanglan nga si Alma mutudlo niya sa paghinulsol. Siya kinahanglang mutudlo niya sa kaseryoso sa sala ug unsaon sa paghinulsol. Ang tambag ni Alma aron makalikay mao ang pagpugong sa kapungot ug sa mga nakasala sa paghinulsol. Si Presidente Nelson mihatag sa makahinuklog nga tambag sa paghinulsol niadtong Abril 2019 sa kinatibuk ang komperensya. Iyang giklaro nga ang matag adlong paghinulsol importante gayud sa atong kinabuhi. Ang paghinulsol dili usa ka hitabo, proseso kini. Kini ang yawi sa kalipay ug kalinaw sa nahuna. Mitudlo siya nga ang matag adlong paghinulsol mao'y agianan sa kaputli ug ang kaputli magdala gahom. Kung si Corianton mihimo pa sa gitambag ni Presidente Nelson, siya unta nakahinulsol dayon dihang siya mitagad sa hugaw nga mga una-una. Ang dagkong kalapasan wala unta mahitabo.
Ang panapos nga tambag nga gihatag ni Alma sa iyang mga anak mao'y pipila kay labing importanteng doktrina diha sa tibuok nga kasulatan. May kalabutan kini sa pag-ula nga gihimo ni Jesucristo. Si Alma mipamatuod nga si Kristo mutangtang sa sala. Kung wala ang pag-ula sa manluluwas, ang mahangturong baruganan sa kaangayan magkinahanglan og silot. Tungod sa pag-ula sa manluluwas, ang kaluoy makapatigbabaw ni adtong maghinulsol ug magtugot nga sila makabalik sa presensya sa Dios. Makapamalandong kita niining talagsaon nga doktrina, walay makabalik sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong mga buhat lamang. Tanan kita na kinahanglan sa kaayuhan sa sakripisyo sa manluluwas. Tanan nakasala og pinaagi lang sa pag-ula ni Jesucristo kita makaangkon og kaluoy og makapuyo uban sa Dios. Si Alma mihatag sabog talagsaong tambag kang kuryanton. Alang natong tanan nga miagi o moagi sa proseso sa paghinulsol bisan kun ang mga sala gamay ra o sama kagrabe sa nahimo ni kuryanton. Sa bersikulo 29, kapitulo 42, mabasa, karon na akong anak, ako nagtinguha nga ikaw di mutugot ni ining mga butang nga muhasol kanimo. Himua nga ang imong sala ang musamo kanimo ni anang paghasol nga mudala nimo sa paghinulsol. Si kuryanton mipatalinghog sa tambag ni Alma ug naghinulsol ug mialagad sa dungganong paagi. Tungod sa pag-ula sa manluluwas, ang pagkaayo anaa-alang sa tanan. Sa panahon ni Alma, sa panahon ni Heber, ug sa atong panahon, kita kinahanglang magtinguha og kaugalingong pagpamatuod kang Hesukristo. Mupugong sa init nga mga pagbati, maghinulsol sa sala ug mangitag kalinaw diha sa pag-ula ni Hesukristo ug magmatinuoron sa Dios ug sa iyang buhat. Sa bagong pakigpulong ug usab karong buntag, si Presidente Russell M. Nelson may ingon niini, ako mohangyo ninyo nga atimana ang inyong pagpamatuod ni Hesukristo. Trabaho kini, ang kuna kini, atimana kini, amuma kini aron mutubo, ug bantay ang mga milagro nga mahitabo sa inyong kinabuhi. Ako mapasalamaton nga kita karon makapaminaw gikan ni Presidente Nelson. Ako mo pamatuod nga si Presidente Russell M. Nelson ang propeta sa Ginoo karon. Ako nalipay og mihatag og bilis sa katingalahang mga inspirasyon ug giya nga atong nadawat pinaagi niya. Isip apostol sa Ginoong si Jesucristo, ako mohatag sa akong siguradong pagsaksi sa kabalaan ug katinuod sa iyang pag-ula. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. At the conclusion of the Sa conference, pagtapos sa komperensya, among ipadayag ang timos nga pagpasalamat sa tanang naghago sa pag-andam ni ining mga tulumanon. Gipasalamatan namo kadtong namulong o kadtong mihatag og makabayaw nga musika. Among giila kadtong mitabang sa mga serbisyo sa paghubad o kadtong miandam sa gambalay o nagbuhat sa tanang gikinahanglan alang niining tibuok kalibutan nga Sibya. Ang panapos nga mamumulong alang niini nga sesyon mao ang atong pinalangga nga propeta Presidente Russell M. Nelson. Human sa iyang pakigpulong ang choir motapos niini nga komperensya pinaagi sa pagkanta sa God Be With You Till We Meet Again. Ang panapos nga paghampo ay haladayon ni Elder Jorge M. Alvarado sa 70 ug ang komperensya matapos. dear brothers and sisters, Minahal nga mga kaigsunan, atol ni ining 5 ka talagsaon kayo nga mga sesyon sa kinatibuk-ang komperensya. Kita sa makausapan na kasinati nga abli ang kalangitan. Ako nagampo nga inyong nasulat ang inyong nga impresyon o buhaton kini. Ang atong langit nga amahan mihatag sa iyang pinalanggang anak nga sa Jesucristo aron andam nga mutabang kaninyo. Ako moaghat kaninyo sa pagpadako sa inyong mga paningkamot sa pagtinguha sa ilang tabang. Baguhay lang si Sister Nelson ako day oportunidad sa pagtanaw sa bag-o nga ikaupat nga hugna
sa mga video, sa basahon ni Mormon nga mga serye. Kami nadasig kanila. Tuguti ko nga mapakita kaninyo og bubo nga kinutlo gikan sa eksena nga nagpakita sa pagpakita sa manuluwas ngadto sa mga Nephite. Tanawa ang akong hinigugmang anak. Behold, my Tanawa beloved son. ang akong hinigugmang anak. Kinsa ako nahimuot kayo, kang kinsa ako mihimaya sa akong ngalan. Paminaw kamo kaniya. Behold, tanawa, ako mao si Kristo. Kinsa gipamatudan sa mga propeta nga moanhi sa kalibutan. Og tanawa, ako ang kahayag og ang kinabuhi sa kalibutan. Og ako nakainom gikan sa pait nga kopa nga gihatag sa amahan nga rikanako. Og gihimaya ang amahan sa akong pagpas-an sa mga sala sa kalibutan. Din pinaagi niini ako mituman sa kabuton sa amahan sa tanang butang gikan sa sinugdanan. Tindog, o duol kamo nga rikanako. Aron kamo mihikap pinaagi sa inyong kamot sa akong kilid. Ug usab kamo mabati sa mga agi sa lansang, sa akong mga kamot ug sa mga tiil. Nga kamo masayod nga ako, mao ang Dios sa Israel, ug ang Dios sa tibok yuta, nga gipatay tungod sa mga sala sa kalibutan. It is significant that the Savior Importante kini nga ang manluluwas may pili sa pagpakita sa katawhan diha sa templo. Iya kini nga balay. Kini puno sa iyang gahom. Dili nato kalimtan kung unsa ang gibuhat sa Ginoo alang kanato. Iyang gibuhat ang iyang mga templo nga mas dali nga maadtuan. Iyang gipaspasan ang gikusgon sa atong pagtukod og mga templo. Iyang gipalambo ang atong abilidad sa pagtabang sa pagpundok sa Israel. Iya usab nga gihimong masayon alang sa matag usa kanato nga mahimong mas malambuon sa espirituhanong pagi. Ako mosaad nga pagpagahin og mas dako nga oras da sa templo o panalangin sa inyong kinabuhi sa mga paagi nga wala laing makahimo. Kita kasamtangan adunay 168 ka magamit nga templo. Og 53 ka bag-o nga templo ang kasamtangang gitukod. Og laing 54 ang anaa sa pagdisenyo sa dili pa ang pagtukod sa nga hugna. Ako malipayon nga mopahibalo sa among mga plano sa pagtukod og bag-o nga templo sa matag usa niining mosunod nga mga dapit. Busan, Korea. Naga, Philippines. Santiago, Philippines. Eket, Nigeria. Chiclayo, Peru. Buenos Aires Center, Argentina. Londrina, Brazil. Hebron Preto, Brazil. Huayhuay, Tenango,
Guatemala. Jacksonville, Florida. Grand Rapids, Michigan. Prosper, Texas. Lone Mountain, Nevada. ug Tacoma, Washington. Kami nagplano usab sa pagtukod og daghang templo sa pinili nga dakong mga syudad. Diin ang oras sa pagbiyahe sa kasamtangan nga templo o sa kadako nga hagit. Sa ingon, ako mo malipayon nga mapahibalo sa upat ka dugang nga lokasyon dool sa syudad sa Mexico. Diin bag-o nga mga templo ang itukod. Cuernavaca, Pachuca, Toluca, ug Tula. Akong minahal nga mga kaigsuunan, hinaot na kamo magpunding sa templo sa mga paagi nga wala pa ninyo mabuhat sukad. Ako mapanalangin ka ninyo nga mas mapaduol ngadto sa Dios ug ang Hesukristo matagadlaw. Gimahal ko kamo. May God be with you. Hinaot ang Dios magauban kaninyo. Hangtod nga magkita kita pag-usab. Ako nagampo sa sagradong ngalan ni Hesukristo. Amen.
Our dear Heavenly Father, Among pinalagang langit nung amahan, kami midol kanimo sa katapusan na ini nga talagsaon nga mga session sa kinatibuk ang komperensya. Uban sa mapabusanon og andam nga kasing-kasing sa pagbuhat sa imong kababuton, nagpasalamat kami sa imong buhing propeta ug mga tigpadayag. Nagpasalamat kami kang Presidente Russell M. Nelson sa pagpahibalo sa dagan pagtemplo. Amahan, mahangyo kami nga kami makahimo sa pagpaduol o sa among pagpamatod sa imong anak o simba sa imong templo o makatuman sa mga tulunan nga among katunan karon nga ang tanan nga pinaagi ni nga konferensya sa tibuok kalibutan nga kini kanunay mabati sa espiritu og determinasyon nga mosunod sa imong anak nga si Jesucristo. Kami nagampo pinaagi sa tibuok namong kasing-kasing sa alang sa kalinaw sa kalibutan og sa mga sitwasyon sa kalibutan. Ikaw among gihigugma pinaagi sa ngalan sa imong anak nga si Jesucristo. Amen. This has been a broadcast of the Sunday afternoon Mao session. kanto ang Sibiya sa Domingo sa hapon nga sesyon sa ika-192 nga matagtunga sa tuig nga kinatibuk ang komperensya sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santos sa ulahing mga adlaw. Ang mga mamumulong gipili gikan sa mga leader sa simbahan. Ang musika gidalit sa The Tabernacle Choir at Temple Square. Kini nga Sibiya gidalit isip serbisyo publiko sa Bonneville Distribution. Ang bisan unsa nga pagkopya, pag-record, transkripsyon o laing paggamit niining programa nga walay sinulat nga pagtugot gidili. Hello, and thank you for joining millions of people around the world.